Ginoong Jesus, amang amahan sa langit, ikaw ang among talangapanan. Sa barangay kalunasan, amang panalangin gitala, alang sa kauswagan, kahimsog o kalinaw nga malungtaron. Imong grasya o gugma, kanunay namong hangyon. O Ginoong Jesus, manluluwas sa kalibutan, giyahi kami sa dalan sa pagkamaayo o gugma. Panalangin mo ihatag sa matag panimalay, pagguyon, pagsinabtanay o paghigugmaay, kanunay namong ipagkaila. Birhen Maria, inahan sa Dios nga malumong, panalipod mo sa among barangay, ihatag ka namo gikan sa katalagman o kasamo. Sa imong pagkung kami kanunay magalaw, sa grasya sa Dios magkayo sa kita, magtinabangay sa pagtukod og maayong komunidad. Ang kayuhan sa tanan atong palambuon, sa ngalan sa Amahan, Anak ug